Malampusong napahigayon ng Agta Festival 2024 sa lungsod sa Bobon sa probinsya sa Northern Samar. Pamaagi nila kiniisip pasalamat kang Senyor Santo Niño na dunay ito mga imahen. Nagsugod ang klase sa debosyon ni atong tuig 1981. Napo ka mang contingents ang misalmot sa Agta Festival karong tuiga kundi gibida ang mabulukon nga mga costumes o pasundayag halad sa balaang bata Jesus. Ato sa kompetisyon, kampiyon ang contingent gikan sa Barangay Kawayan, Katarman nga nag-uli sa 300,000 pesos ka cash prize. Second place, ang Santo Niño tribe sa Bobon nga nagkakuha sa ganti nga 200,000 pesos. Samtang third place, ang lungsod sa San Jose nga midawat sa 100,000 pesos nga cash prize. Mapasalamaton si Mayor Jing Celespara sa mainiton nga suporta sa pribadong sektor ug sa tanan nga misaksi sa maong kasaulugan bisan pa man sa kainit sa panahon. Nagpasalamat ako sa mga bubunanon nga padayon adaan hugot nga pag tuo ang paging devosyonado sa naton piling Santo Niño.